Ang atong topic karon is The dogma of about hell. the dogma of hell. Kini nga lecture is gikan sa libro ni Father Reverend Francois Xavier Chope. Xavier Chope. 1824 to 1904. Jesuit siya, no? He is a siyang theologian. 19th century theologian. Kini nga lecture nato dili gina siya ingon nga cover to cover kay baga man ni siya nga libro. Part lang kuha lang ako mga salient points. Ingon siya, the dogma of hell is the most terrible truth of our faith. Okay, wait lang ha. Okay. The dogma of hell is the most terrible truth of our faith. Di ba? Kung mahimo pa lang, murag wala na gani karon yung ginahisgutan nga topic, di ba? Hell kay murag panghadlok, murag makaladlok, no? Usually ginalikayan na kaayo. There is a hell. We are sure of it as of the existence of God, the existence of the Son. Yeah. Tinuod, naagay impyerno. Ang iyang kasiguraduhan nga na impyerno, pareho lang nga naay adlaw o pareho nga naay Ginoo. Pero ang problema kay daghan na karon nga mga tao ang dili na motuo sa existence of hell. Para nila figurative, no? Or panghadlok lang. Understandable sa mga atheist nga dili sila motuo sa hell tungod kay wa man sila Ginoo, samot na ang impyerno. Ang problema lang karon kay bisan ng mga ubang Kristiyano dili na motuo. Na mga especially ang Jehovah's Witnesses, they don't believe in hell. They just believe na if you don't go to heaven, you just don't resurrect. Katong mga ma-resurrect, katong mga ato sa heaven. Pero katong mga dili worthy to go to heaven, they will just continue to die. There's no second life for them. So they don't believe in punishment. Pero dili na siya mao tinuod, di ba? Mao isulti sa Bible. Ang problema lang kay dili lang kayo ang ubang Christian, pati na pod ang mga Catholics. Even priests, even bishops, some bishops and priests don't believe. Of course, wala nila ginasulti gid harap-harapan, but if secretly among themselves and some of it they teach, no, secretly they don't believe, no? Para sa ilaha, ang hell is just figurative or panghadlok lang sa Ginoo para kita magmutarong. Pero figurative bagyo dun sa may sulti sa Bible, Matthew chapter 25 verse 41. Then he will say to those on his left, depart from me, you who are cursed, into the eternal fire, prepared for the devil and his angels. So kung figurative lang siya, dili kayo elaborate dapat ang pag-explain ni Jesus. Nga gi-prepare gyud siya for the devil and the angels. Unless kung di na pud kamo tuog devil, di pud kamo tuog mga angels, no? So naduwagan na pud ang problema. Elaborate kayo ang pagkasulti ni Jesus nga gi-prepare niya para sa mga devil, mo ni ang kahantuan. It could not be figurative. O ang iban pod, especially si Bishop Robert Barron, I don't know if you have encountered him, sikat na siya karon sa mga lecture sa YouTube. Actually, in fact, na-invite na siya dire as one of the speakers sa International Eucharist Congress, no? Eucharistic Congress na speaker na siya from the States. Iyang revive ang pagtulunan ni theologian nga si Hans Urs von Balthasar nga if kung naamang gyud ang hell, we have a reasonable hope that hell is empty. Walay unod ang hell. Because God is so merciful that He will not allow people to go to hell.
no? Because He will always give a chance, even those people who died in a mortal sin, to always choose heaven. So kung naamag ko na hell, we have a hope. We have a reasonable hope that it is empty. Okay. Now, Matthew chapter 7 verse 13. Ang say sulti. Empty ba yun? Ipangutana si Jesus sa mga apostoles, Lord, daghan ba maimpyerno? Daghan ba maluwas? Ang tubag niya mo ni. Enter by the narrow gate, for the gate is wide and easy, and the way is easy that leads to destruction, and those who enter by it are many. So if you infer this, meaning daghan ang naimpyerno, because the way to hell is easy and it's wide. That is why you choose to enter the narrow gate of salvation, and it is narrow, it's difficult, you have to carry your cross. Ug daghan ang nisulod na niani. So although many in the church still believes in hell, no? Pero kini nga topic do gina allergic kayo mga pare, di na kaya na isgutan, because they think if they tend to avoid even mentioning the word hell, because for them, if you mention the word hell, no, it will scare people, and you will sound like a prophet of doom. You will sound like self-righteous or a modern-day Pharisee. Pero you are actually doing more harm than good by not affirming it. Ingon si Father Shope, although the subject matter is frightening, the ultimate purpose of this book is not to frighten people, but to help them avoid damnation by reminding them of the pain and suffering in the eternity spent in the absence of God. It's not to, dili na siya scare tactic, no? Unsa may baruganan sa simbahan, official teaching nato, Catechism of the Catholic Church, paragraph 1033, we cannot be united with God unless we freely choose to love Him. So we have to choose Him. Hindi lang i-choose, we choose to love Him. And we cannot love Him if we choose to gravely sin against Him. Ito mga list sa mga mortal sin, we choose to do it. So you cannot love God if you choose to sin against your neighbor and against yourselves. He who does not love remains in death. Anyone who hates his brother is a murderer. Okay? Abi nato, to commit mortal sin, we have to kill, we have to commit adultery, we have to steal, corruption. No, even just hating your brother, yung kapwa mo, you have grudge, is a murderer. And you know that no murderer has eternal life abiding in him. Our Lord warns us also that kung butang ta, wala ka nag-hate, pero wa po ka nagtabang, you fail to meet the serious needs of the poor and the little ones who are his brethren. So we also can be separated if we fail to, if we neglect the needs of our brothers. Official teaching na, Catechism 1033. Ang sumpay niya, to die in mortal sin without repenting and accepting God's merciful love means remaining separated from Him forever by our own free choice. This state of definitive self-exclusion from communion with God and the blessed is called hell. So kining state of separation, no? Exclusion from God, take note the word self-exclusion, meaning from the word self-service. Ikaw nagkuha sa ibang pagkaon sa restaurant, self-service, kini self-exclusion. So kinsay naglabay sa impyerno nato? Ang Ginoo? Dili kita. We choose to eat. Self-exclusion from the communion of God. And this state is called hell. Catechism, Catholic Church 1035 ingon, immediately after death, so dili na mo abot og 40 dias. Immediately after death, the souls of those who die in the state of mortal sin
descend into hell. Wa pa ka nalubong. No, pero siguro ka na ilisan. You face judgment already, and if you die in the state of mortal sin, so you descend into hell immediately, where they suffer the punishments of hell, eternal fire. Huh? So nothing in fact is more clearly revealed, wala na mas klaro pa, mulabaw pa kaklaro, than the teaching about hell. Because Jesus Christ emphasized it 15 times in the gospel. He mentioned it 15 times. Okay, the most famous statement of those people who do not believe in hell is, wa may nibalik, ikag impyerno o nagpatinuo, di ba? Wa may nibalik. No one has returned from the grave and testified that there is hell. Muna usually, ang mga sulti sa mga atheist. Wala pa namang bumalik eh. Okay, number 1, objection is, ibutang tagtinuod nga walay nibalik, nagpasabot ba kay walay nibalik? Dili na tinuod ang usa ka butang. Kaduha, kung ang usa ka tawo dili mo tuo sa usa ka butang nga kamatuoran, muhunong na ba kini sa pagkamatuod? For example, usa ka kawatan, dili siya motuo nga naay prisuhan. Kung madakpan siya kay wa siya matuo nga naay prisuhan, dili ba siya prisuhon? Prisuhon gyapon. Ikatulo, sa tinuod lang, ang purpose ini nga libro is to give documented proof nga naa gyud ni balik from hell. Naa ni balik from hell, and who testified that there is really hell. This is the purpose of this book. Okay? Full of testimonies ni siya. Actually, dili man nato kinanglan ang mga testimony para motuod ka na hell, because ang atong faith is nakasalalay sa Bible, sa Word of God. It's not about the testimony, but this testimony, in God's mercy, gialaw niya nga kini nga mga tao mubalik para to confirm our faith, no? And to makahatag og padugang o pagpalig-on. Una, without further ado, first testimony is by Saint Francis of Jerome, year 1707. No? Nag-preach siya sa neighborhood sa city of Naples. And then, he was speaking about hell, ang topic niya hell, and about the awful chastisement, no, nga nagahulat sa mga sinners. Naayo sa ka courtesan, kabalo mo sa courtesan, kuha na siya, high-class prostitute. Ang iyang mga customers, usually mga dato, mga upper class, mga nobles, sa unang panahon, courtesan, tawag. Di siguro siya ganahan sa iyang nadunggan, nga bahin about hell, di siguro ni religious nga babae, no? Naman siya dito sa bintana sa usa ka balay, nga madungog niya si kuan, kasaba-saba siya, ginamap niya ang kuan with jests and shouts, og naga-play siya og mga musical instruments nga nagasaba-saba siya para maistorbo si Saint Francis of Jerome. Now, she was standing close to the window. This is not the actual picture, I just put it there for a visual kuan lang, visual aid. Ningon si Saint Jerome sa iya, "My daughter, beware of resisting grace." No? Beware nga balibaran nimo ang grasya, because before 8 days God will punish you. Warning na unta to sa iya, di ba? To change. But the more siya nagsaba-saba, the more siya migara og iyang gidugang ang iyang dugangan ang iyang pagsaba-saba. Okay. 8 days have passed, nibalik si Saint Jerome sa lugar, mo-preach na po siya kutro, pero this time tingala siya, hilom naman kayo, sirado ng bintana. Og ang mga tao sa palibot masinulubuon. Og nangutana siya, nung sa initabo, og ang sulti sa mga palibot, hours before you arrived today, Catherine suddenly died. She died suddenly. Hours before you arrived. Ang situbag ni Saint Jerome.
Ha? Namatay? Well, let her tell us now what she has gained by laughing at hell. No? Ato paminawon unsa niya ikasulti karon sa iyang katawa-katawa sa pagtulunan sa impyerno, no? So, nakuratan mga tao, meaning pangutanon gid nila. Niadto si Saint Francis sa sa haya, no? And then pagduol niya iyang giingnan, iablihan niya ang loon, ingingnan niya nga, Catherine, ingna kami karon kung asa ka. Ingana ka powerful si Saint Francis of Jerome, no? Sa iyang panawagan, niabli ang mata sa babae, no? Ang description is, the dead woman lifts her head while opening her wide eyes, her face brown, borrows color, her features assume an expression of horrible despair, and in a mournful voice, she pronounced these words, in hell, I am in hell. And immediately she falls back again into the condition of a corpse. Ang siya, na ako sa impyerno, ibalik o nahimong bangkay usap. Tiyaw mo na. Another testimony is si King Ratbad, sa kadautan nga hari, persecutor of the church. One time nagkastorya sila ni Saint Willibrord. Isura po ng alana, no? Saint Willibrord. Nagkuhan siya, nang hinambog siya, wa siya nahadlok sa impyerno. Actually, excited pa gani ko nga magkakuyog ko sa akong mga paryente o mga ancestors o mga amigo na ako, mga hari dito sa hell, no? Pero anyway, ningon siya, later on, I shall be always able to receive baptism. Iyan yung nasulti tungod kay kanunay siyang gina-invite ni Saint Willibrord na magpabunyag na. Pero, saka na. Anytime naman ko, pwede naman ko magpabunyag kung gusto ko. By the way, about hell, wala pa ko nahadlok ka ng hell. No? Nindot gani, para namin dito sama-sama may reunion mi dito, di ba? Okay. Ni tubag si Saint Willibrord, my Lord, do not neglect the grace that is offered to you. So, common ang ilang sulti, no? Because every time nga isultihan tayo, remind ta, although even not directly, makadungog tag mga preaching sa YouTube, makadungog tag preaching sa TV, or makadai friend dato nga mubadlong nato, or sa atong prayer, that is grace from God. Ay nagbalibari, no? So, ayaw og balibari o baliwala ang grasya sa Ginoong gihatag sa imo nga. Because the God who offers the sinner pardon does not promise him tomorrow. Bitaw, if God's mercy is unfathomable. God's mercy is everlasting. That's true. Bisag unsa kadako imong sala, pasayloon ka sa Ginoo. Bisag unsa kadako, bisag unsa kadako. Pero wa siya nag-promise nga tagaan kaniya ugma. Kung karon kaniya gi-invite, karon na. He will not wait for you forever. Okay? Muna siya pasabot. So, ayog sa liga kay ang mercy ni God unfathomable, He will wait for you forever. No. That is why i-warning siya, do not neglect the grace of God. Okay, after 1 year, nibalik si Saint Willibrord. Pagkadungog sa hari, kana si Saint Willibrord, iyang gisugo ang iyahang messenger nga, sige, sugatas si Saint Willibrord. Kaya magpabunyag na ko. Okay. So, layo man siguro itong ilang lugar. Wa man tayo auto sa una, kabayo, layo siguro. Pag-abot sa messenger dito kay Saint Willibrord, gitawag ka sa akong master, kaya magpabunyag na siya. Unsay tubag ni Saint Willibrord. Ngayon siya, it's too late. Your master died just after your departure. Paghawa nimo sa inyong lugar, namatay na siya. Why? Because I've seen him in a vision, nakita na ako sa vision, that he is loaded with fiery chains in the bottom of the abyss. Impyerno na siya. Ngayon siya, your master braved eternal fire, now he has fallen into it. So, mo nang may tabo. So, don't tell me nga hell is empty. No? Saint Francis Xavier. Katong Jesuit po din si Saint Francis Xavier, di ba?
Xavier University is named after him, no? Missionary ni siya, pag ato niya sa missionary sa Japan, na ay kuan dito, usa ka pagan nga Japanese, ang pinangga niya nga babae nga dalaga, pinangga kay niya the only child, namatay. The love of his life, namatay, no? Bisag unsa on pag console sa mga amigo niya, di gid siya makonsol. Nang matay gid siya kasubo, no? The more siya console, the more siya subo. Naay duha ka new converts, new Catholic converts ng Japanese, giingnan siya nga, why don't you go to this man? We know a man who is a priest, a holy man. Why don't you ask for his help? And you can even ask the life of your, sulay lang, wa makipil diyon. Try to ask for the life of your daughter. So, even though he is a pagan, sa katao nga desperado, tanang buhaton, di ba? So, bisag kontra gusto niya, adto siya sa kay Saint Francis Xavier. And then niluhod siya sa atubangan ug nang hilak ug nang pakitluoy nga kung matulo patabangan niya nga buhion ang iyang anak, no? And then naluoy, naminaw si Saint Francis sa iyang testimony, naluoy kaayo ug iyang gitawag ang iyang kauban si Fernando, kauban ni Saint Francis si Fernando, pare pod. And then they went on the side and prayed to God. And then pagbalik nila human pray, duol sila sa tao, ningon sila sa tao nga, okay, pauli na kay imong anak buhi. Pagkatungog sa tao, imbis malipay, na insulto. Because sa iyang abi niya, gitiaw-tiawan lang siya, no? Og na-expect siya nga muuban ang pare niya dito sa patayng lawas ug dito mag-pray over. O siya ma-expect nga ingnon siya uli na dito kay buhi man imong anak. Abi niya murag he was mocked or wala gitake lightly lang iyang sulti, no? So, he took his speech as a joke and withdrew dissatisfied. Pero a few steps pa lang nga may talikod siya, gitagbo na siya sa iyang assistant nga nagsyagit, ang imong anak, sir, buhi. Ang imong anak na buhi, no? And then, true enough, ang iyang anak na babae nagsunod ang dagdagan paingon sa iyaha o sila nagakos. O pagakos nila, ningon niyang anak na babae, pa, kabalo ka katong namatay na ko, no? As soon as she expired, duha ka demon ang datog nako. Gisakyan ko sa duha ka demon og ila kong gibra, ila kong dalon og ila kong gusto ilabay dito sa nagkalayo nga murag pangpang. Gusto ko na ilabay pero gilabnot ko sa duha ka tawo, no? Og karon wa ko di na ko ma-explain ni anak ko di karon. Wa ko balon sinitabo nga nibalik nako, buhi nako. Gilabnot ko sa duha ka lalaki. Pagkadungog sa amahan, nibalik sila kay St. Francis o kabalon siya unsay pasabot siya anak. Pag presenta niya, gingnan niya anak mo niya nagkuan si buha, pasalamat ka. Ningon ang babae, pa, silang duha ang nagtabang nako, silang duha ang ako nakita sa akong vision. Nga nilabnot nako sa kamot sa mga demonyo. So impyerno na gidunta ang iyang kahinatnan. Pero wala pa siya malabay. Just before that, he was given a second life, no? Through the powerful intercession of Saint Francis and Fernando. They are my two deliverers. And right there and then, they demanded baptism. No? Very, wonderful. Another testimony, si servant of God, dili pa na siya saint, servant of God pa, in the process of canonization, si Bernard Colnago. Usa ka Jesuit gyapon, no? Ambot ko nabatayan ninyo ang mga saints na sa unang panahon na sila usually skull sa ilang table. Muna gitawag nila nga memento mori, to remind them that they will die anytime, that death is near.
So, ang mga santos, wala gyud problema nila na mamatay. Mas gusto pa ganin nila. Si Saint Jerome, na is skull. Saint Francis, na is skull sa iyang study table. Saint Teresa of Avila. Usually, common pero karon dakpo na siguro kag pulis na kay bagol sa imong kuno, bawal naman na. Pero sa una, siguro kay wala pa may tarong gyud ng mga lubganan siguro kayo, na nagkalat siguro ng mga bagol. Pero karon moingon-ingon lang kag patay-patay, hapakon na yung baba. Huy, manunglo ka. Makulbaan. Makulbaan dahil mga ginikanan. Pero actually, we should not be afraid, no? They always remind themselves that they will die. There's, muna nga tawag ng memento mori, to always remind them to strive for holiness because anytime they will die. This life is fleeting. Okay. So, kini si Bernard Colnago, naapod ni siya ay skull sa iyang table. And then, after one of his prayers, it dawned on him nga unsa ka no kinsa kay tag-iya ni nga skull. And then next question sa iyong mind, asa ka ni siya karon? Naka ni siya sa langit o naka na siya sa impyerno? And then he asked God for a sign. He prayed, Lord, can you give me a sign where the owner of this skull is right now? So pwede nimong i-shake ang skull kung naa siya sa impyerno. Just after his request, ang skull ni shake og violent shaking, ug didiyo niya na-realize nga the owner of this fortunate skull is in hell, is a damned soul. Next is kay Bernard Colnago gyapon nga testimony, usa ka badlungon kaya nga batan-on. Ang description is the pain on the heart of his parents, no? The parents' heartache. Mahilig sa kalaswaan, mga kabuguyan, sigig-away. And then one day, because sa iyang kabuguyan, he was murdered in front of his parents, no? Sa pakikipag-away. And siyempre, ang inahan, bisag kung sa kabugoy sa bata, higugmagid na, di ba? Bisag kung sa gani kamaot, di ba? Ang naay mo ng description sa mga maot is, you have a face that only a mother could love. Di ba? Kung sultihan ka na, ayaw kalipay, kay insulto na, no? You have the... Guwapo ba ko? Actually, you have a face that only a mother could love. No. Anyway, joking aside, ang iyang inahan so distraught, no? So sad. And then, kabalo siya nga, si Bernard Colnago is a holy man, kabalo siya usually sa mga state sa kalag sa tao ko na impyerno magdili. Ipangutana niya si Father Bernard, Father, asa akong anak karon? Asa man siya? Wala gid nitubag si Bernard. Wala gid siya gitubag kay kabalo siya nga wala siya isulti nga maayo. O in his silence, he was hoping that the mother could get a clue. And then kato sila na lang sa iyang kauban nga pare, yun siya, ngano man siya nimo tubagang na inahan sa iyang pangutana. Yun siya, kabalo ka wala ko siya tubaga because I don't want to increase her anguish, her affliction. Actually, nakita na ako sa vision, God has showed me that the youth under a hideous and frightful aspect, no? Nasya sa impyerno. Okay. Si Anthony Pereira, isa siya ka brother, no? Jesuit gyapon. Nagkasakit siya and then namatay. Pero namatay siya, di siya actually matawag nga technically patay kay napa may pitik sa iyang kasing-kasing. The appearance of imperceptible of a slight throbbing of the heart alone prevented his immediate burial. Wala siya gilubong kay murag naa pa sila ma-feel nga murag gamay pitik sa iyang kasing-kasing, no? And then wala siya gilubong sa ipasagdan siya 3 days. And then nagasugod na after 3 days ang murag partial decomposition sa iyang lawas, no? And all of a sudden in the 4th day, he opened his eyes and he spoke. O gipangutanan siya, "Oy, what happened? Can you tell us?" No? Giingnan siya sa iyang superior, "Sultihin mi sa unsay nahitabo di mo." So, yung sulti is katong tagimalatyon siya, wala pa gid siya namatay. Nakita niya si
ang atong ang founder si Saint Ignatius of Loyola, ang founder sa Jesuit. Kauban niya ang mga kauban. Sa mga masakiton, sa mga tigimatayon, ginakuha nila ang mga kalag nga dalon sa langit nga i-present sa Ginoo. Nalipay ko, katuna sila sa akong duol, kaya binagkikuhaan ko nila. Pero niingon sila, dili pa. Daghan pa kang i-correct para madawat nimo ang great favor in heaven. Daghan pa kang i-correct, no? And then, for a split second, ni-separate ang iyang bidi, namatay siya kadiyat di ay. No? After that, momentarily released from his body, ang iyang kalag, ni-separate sa iyang body, namatay siya kadiyat, o gitagaan siya o chance nga makita ang impyerno, ang langit, o ang purgatorio. Immediately the sight of the hideous troop of demons rushing headlong upon him. No? Pero gikuha siya sa iyang guardian angel o ni Saint Anthony of Padua. No? And then, gidala siya sa langit. Kita niya dito ang langit. And then, ang next is, ipakita niya ang impyerno at nakita niya ang purgatorio. Okay. And then, ipakita siya sa sovereign judge. Heard the sentence of the fire of purgatory. Nothing here below, he declares, could give an idea of what is suffered there. So, sa purgatorio palang daan, dili na nimo kuno ma-describe kung unsa ang suffering sa purgatorio. No? Ang state daw sa usa ka kalag dito sa purgatorio is grabe nga anguish kang kasakit because of the postponement of the enjoyment that God has blessed. No? Ang desire sa usa ka kalag nga ma-reunite kay God. So, pagka mata na niya, pagkabuhi na niya, for 46 years straight, wala siya undang sa pagpenance. Kay dito niya na-realize nga kining akong penance nga 46 years, bisag grabe-grabe, it cannot be compared, no? Ingon siya, where he never ceased to subject himself for the 46 years of his new life, were able to quench his thirst for the suffering and expiation. All this is nothing to what the justice and mercy of God has caused me not only to see, but to endure. Okay. Next, Saint Antoninus, Archbishop of Florence. Kini, kuyaw ning testimony sa tanan, mo na yung pinakakuyaw. No? You will know later why. Okay, take note of this testimony. Usa ka batan-on, 17 years old. Kabalo man ta, di ba? Nga kung mangumpisal ta, atong insulti tanan. Dili ta maglipod. Wala ta i-withhold. Sa unsa ka makaululaw sa sala, atong insulti. With all honesty. The degree of it. No? Dili na to tabon-tabonan, dili na to i-justify. Isulti na to. Mao gina siya dapat. Kay kung it will become invalid and sacrilegious confession kung natay i-miss out, di ba? Unless of course kung nalimot ta, that is excused. Pero kung gituyo gini mo, that is sinful, sacrilegious, and it is a mortal sin, another mortal sin. Okay. Na siya sala nga maulaw gid siya isulti. Unsa ka na, maulaw gid siya. And then kabalo mo nga kada kalawat nimo nga na kay sacrilegious confession, na kay mortal sin, kada kalawat nimo madungagan og imong mortal sin. Every time you kalawat. So, week after week, he just put off ugma, next week, mong umpisal ko, wala gyapon, no? Kada pa umpisal niya, di gyapon niya masulti ning isa ka sala. No? Unsa may sala sa mga batanon kasagaran, di ba? Sexual, ulaw. Usually, mga pornography and masturbation. Usually, maulaw gyud ang mga batanon na. Basin, nga na yan sala, takabalaw, no? Anyway, tortured by remorse, no? Iyang padag-an na lang og mga penitensya. Siguro fasting,
or sa panada ang mga penitensya, abstinence. Pero kabalo man ta sa teaching nato, dili nato mabayaran ang sala o penitensya or any good works. You cannot pay, you cannot buy because repentance is free. All you have to do is tell it, say it, admit it, and repent. Wala na. Ang kuno nimo, hinulsulan nimo, ingana lang ka sayon mapatay pasaylo. Dili nimo na mabayaran og good works. Ang pwede mabayaran og good works, ang katong temporal punishments nga napasaylo na. Okay? But until you ask for forgiveness and you tell it in the confessional box, di na siya mapasaylo kung di nimo isugid. So di na siya kagwanta, nisulod siya sa seminaryo. Kaya ingon siya, kung magsulod na ko sa seminaryo, na nako'y courage na makumpisal ni. Pag ato na dito, he was most welcome because buutan ni nga bata. No? He is very obedient and is very good. No? Ang umpisal na siya dito, maurag yapon, maulaw yapon siya. Wag yapon siya nakaako. Wag yapon siya nakaako sa pagsugid sa iyang sala. And then, after 1 year, another year, wag yun. Hantod ni abot ang panahon nga, nagdaot na siya nga siya kamatyunon. Ngayon siya alas. Now is the time nga makasulti naging general confession. Ako naging isulti. No? I will make a general confession. Okay. Wala lagi ko muna ning last chance na ako. But this time, instead of frankly and fairly declaring his faults, he twisted them so artfully that his confessor was unable to understand him. So I don't know if you can relate to it. Pero kinabi ito musulti na ako na-try na ako na sa una ka na maulaw ito ka sa imong sala. Ang the way pagsugid nimo murag flowery kaayo, murag di na kaayo makuha ang real meaning niya sa pare. I don't know if you can relate to that. Beware of that, no? Tell it as it is. Don't sugarcoat it that the confessor will not understand the severity of your sin. No? Tabon-tabunan nimo para sa uban. Mora na ako ng example may pasaylo ako sa akong mga sala. Sa may sala nimo, nangawat ko og higot. Okay, higot ra man di ay. Pero wa nimo giingon nga ang sa tumoy sa higot na ikabaw. No? Nga awat ay kagkabaw. So, ang imong sala paminawon gamay lang. Gi-absolve ka sa higot lang. Pero wa ka ma-absolve dito sa kabaw tumoy, no? Anyway, I know you get the point. So, meaning, gisugit niya pero gitwist niya magmaayo, wala siya natagaan sa absolution nga nakarapat dapat. Og dingon siya, mubawi lang ko. Mubawi lang ko next time. Next day, abiniyag na payugma. But on that night, he suddenly was attacked by a delirium and he died on that night. So, because this man is a very good young man, good seminarian, and he is very obedient, holy, he was given a saintly burial. No? Wala sa kabalo sa inner sa iyang heart. That is why avoid saying in heaven. Dali kay ta mo canonize og mga tao nga in heaven, in heaven, in heaven. Because no matter how holy a person is, we don't know the heart inside. Only God is the judge, no? It is a usurpation of authority. We are removing the authority of God to judge person if we always canonize. That is why sa simbahan, actually, ang rule gyud sa lubong, ang pare is not allowed to eulogize the dead. Sa tinuod lang, nakasulat. They not even allowed to mention the name of the dead. Because the homily of the dead should be to prepare the people of their death and to pray for the soul of that person. No? So anyway, sidetrack na kamay.
ilang nag-prepare sila og veneration, no? Parang saintly funeral. But a few moments before the time fixed for the ceremony, one of the brothers sent to ring the bell. Kita siya og vision, no? Dito atubangan sa kung asa gihaya ang tuan. Nahadlo kayo ang brother, niluhod na lang siya og didoko because he saw the deceased encompassed by chains, what seemed a glow with fire, while something blazing appeared all over this person. Frightened, the poor brother fell on his knees and his eyes riveted with terrifying apparition. Og niingon ang kalag, "Do not pray for me, because I am in here for all eternity." Ayaw na ko ninyong ampui. Kay na. So, di rin nato makita po nga ang prayers nato sa mga nasa impyerno is useless na. Pero actually, our prayers automatic will be transferred to someone who needs it. No? Dili man mausik ang atong prayer. But, dili na makabenefit ang tao nga nasa impyerno. And, iyang gisulti kung nga anong nasa sa impyerno tungkol kina siya gikonceal nga sa kumpisalanan o wa niya gisulti. No? And then, he vanished, leaving in the church a disgusting odor which spread all over the monastery. O pakihibalo sa mga superior, ilang gipa-remove the superior had the corpse taken away, deeming it unworthy of an ecclesiastical burial. So this serve as a warning to us, no? Sa pag-unsa pa kabuutan, pero naa kay sa mortal sin, one mortal sin is enough to bring us to hell for eternity. Okay, si Monsignor de Sigor, mao na po niya iyang mga testimony. Ang iyang lolo si Count Rostopchin. Si Count Rostopchin na siya amigo nga si General Count Orlov. O si General Count Orlov, amigo po niya si General V. Silang duha puros mga isog ng mga general o mga walay Diyos. One time nadunggan sa iyang lolo kining duha nagstorya nga ilang ginakatawan ang impyerno, ang pagtulunan sa simbahan. Og ningon sila, unsa kahakon mag-deal ta? Kung tinuod bang inilang ginasulti nga na ay second life, ana pay kinabuhi sa pikas, ang mauna nato magpahibalo sa nabilin. Unsa man, agree? Okay, agree. Shake hands sila, no? Nga mubalik ang isa para magpahibalo nga na tinuod gyud nga na ay pikas kinabuhi. After a few weeks, gipatawag na sila kay nagsugod na ang gira. Katong nga Napoleon Wars. And then, usa ka buntag, ang lolo ni Monsignor Sigor, wa pa siya kailis, nisulod og kalit si General Orlov nga ginerbyos nga luspad kaayo. Ngano nang sa bangka? Ano ni pagani ka kailis ni ari na kadre. Iya ningon siya. Nakita ba nimo si Kwan? Naana ba diri si nakaari ba nimo si General V? Ya wala man. Ya naunsa ka to siya. Nabalaka ko niya kung naunsa na siya. Niya ano balaka bang ka? Istoryahan ta kaon sa nitabo. Ganihang buntag pag mata nako. Gahigda pa lang ko, katulgon pa ko. Nagtindog sa akong atubangan si General V. A few steps away from me. Og luspad kay siya, gagunit siya sa iyang dughan, og naingon siya, "There is a hell, and I am there." And he disappeared. Moni karon ni adto ko sa imong ha. Di ko sure kung vision lang to or naabagid siya o gibinuangan lang ko. Naa ba siya dire? Yo wala. So muna sulti, there is a hell, and I am there. 12 days after, na ay messenger from the war, niya ipaingon, balita, si General V namatay. Ipangutanan niya, unsang orasa, kanunsang adlaw. O diha na trace, on that same instant nga napakita, maunang adlaw o oras namatay si General V. Inaigo siya sa sniper bullet while nag-reconnaissance sila sa enemy territory. Okay. Next.
kay Monsignor Sugor gyapon nga testimony, usa ka widow during 1847, a young widow, age 29, she is rich, she is worldly, and nag-iya siya usa ka pub, no? Ang iyang mga customers, mga lords, nobleman, no? Ug na siya usa ka customer nga batanon, itsuraan, ug nagka-interest sa iya because she is a young widow and they have an affair, no? And then one night, as she was going to sleep, she blew the candle. Nagabasa siya sa novel niya, and then pag blow niya sa candle, nakita niya nga na ay glow sa light outside the door. And it is becoming slowly and slowly becoming brighter, going near the door. And then she wants to check it out. Iyang giablihan ng pultahan. Pag abli niya, before she can even react, no? Ang lalaki nga iyang ka-affair, nga iyang customer sa iyang pub, no? And then before siya makareact, gigunitan siya sa wrist, and then with a hissing voice, he said, "There is a hell." Sa kasakit, na kuyapan siya sa kasakit, no? And then after 20 minutes, nakamata siya, no? Hitawag niya ang iyang helper. Pag duol sa iyang helper, ang iyang helper nakatimaho og mga sunog, no? Burning. Og nakita niya ang iyang amo, ang sunog sa iyang kamot is so deep that it exposes the bone. It exposed the bone, ang sunog. And the size of the man's hand. No? And then, na-notice nila nga there is a burning marks on the carpet until sa gawas. No? And then, they realized afterwards na ang master nga itong lalaki na nagpakita was discovered under the table of his house, dead by sa iyang pagkahubog, namatay, siguro heart attack or stroke, no? He was discovered by his servants. He was dead. Maybe at the point of his death, she was warned. So the question is, anong giwarningan man siya? Maybe it is a grace from God, no? Those people were warned. I'm sure their life will never be the same again. Okay. 1873 sa Rome na ay brothel dito, no? Murag balay aliwan. Nool sa police station. Ug usa sa mga prostitute dito nasamad, na infected, nga kinahanglan siya madala sa ospital. Maybe nag-sepsis, she died on that night, on the same night. And then, wala sila kabaloon sa nahitabo atong babae dito sa ospital, pero kalit lang dito sa katong balay aliwan, nga nagpuyo, dito na puyo ang uban ng mga kauban nga mga prostitutes, ang usa ni Shagit began to scream of terror to the point of awakening all the people in that locality, o ang mga pulis ni ato na sa ilang balay, sa ilang lugar, gi-check kung ano, because nagpakita di ay sa iya ang babae nga namatay sa hospital surrounded in flames, gipakitaan siya o gisulti, "I am damned, and if you do not wish to be like me, leave this place of infamy and return to God." No? Biyain ni nga lugar o bubalik ka sa Dios. No? O katumbay nga gipakita ay nagsyagit, pagkaugma diretso ni uli siya, ni hawa siya tong lugar. And also after a few days, ang tag-iya sa katong brothel fell sick at the point of dying also. And nagpatawag po siya pare unang nagtabang because siya po ginapakitaan sa kalag, ginapakitaan siya, and then ang pare gitabangan siya nga makakumpisal, gi-convince siya sa pare nga i-give up niya kini nga klase sa negosyo, and then with all humility and repentance, she
agreed. She confessed, received the Holy Viaticum, and with great sentiments of repentance and humility. So, namatay siya nga siguro she was saved because she repented of all. Dili na ito makita mga igsoon nga unsa ka tinuod ang impyerno ug daghan na ang mga nagbalik para mo-warn, no? Hell is real. And Revelation chapter 20 verse 15, and whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. So mo na atong i-strive that our names will be included in the book of life. This is not a scare tactic. This is to remind us of a truth we always want to avoid, no? Kay mo nang sulti ba bitaw nga si Saint Vincent Ferrer na sulti, kung dili nimo makuha ang tao sa through the love of God, because dili pa kayo nga naka-strong atong love kay God nga to do good and avoid evil, kuhaon nimo sila sa fear of hell. Dili man na siya dautan. Kay bisag ang imong anak o bisag ang estudyante na lang, ay koging na nga mingon ka, for the love of education, please study. Of course, there's always a kanang yung consequence. Kung di siya mag-study, di siya makasaka sa second year. That is the fear. Nga di sila makasaka o masayang yung tuition. So, di mo madala ka na yung tao nga love lang. Kung love ko nimo ayog tanaw TV. No. Because ang love sa tao is ang ato ang reality, we are smoke, no? With our body nga dili pa yan ka-pure, nga we have to always be reminded of the consequence of our actions. Ang uban gina-turn off nila nga, don't tell people about that because you're scaring them. Scare tactics. No, it's not scare tactics, because sulti ni Saint Vincent Ferrer, kung di mo sila makuha sa love of God, is the fear of hell. Nanging consequence sa atong aksyon. Kung mutanaw kag TV, sa nga bawal ka mutanaw TV, wala kay allowance or wala kay di ka makakuan. So, ang tao mo tendency mo spoiled man gyud. So, we have to ang battery mudagan ba na puro na positive, ang gina negative. So, it also always be balanced, no? With the divine justice, reverent fear about God. Okay. So, wala gyud si Stina, no? Na siguro giadto si Stina. Okay. Brother Brian, closing prayer. Good evening. Good evening, bro. Closing prayer ta, bro. Closing prayer. Yes. In the name of the Father, the Son, the Holy Holy Spirit. Spirit. Amen. Amen. Hail Mary, full Hail of Mary, grace. full of Lord is grace. with you. The Lord Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay. Amen. Amen. Thank you, brothers and sisters. Yes. Hi, Thank you. Pastor. Everyone, happy Okay, Valentine's in bye. advance. Bye. Bye, everyone.